Yun. Hmm? Isa to katog aron. So, angin. Ba nang abuhan. Baliktad nang abuhan na to. Grabe si Udit ay. May kinapos ka no? Huwag no? Ha? Ikaw? Mangguang pa magana ho. Karon kinapos gani mo no? Pasuway. Atong hindi kay Katong nila mo po nagibati nila. Kinito mo ni Agi. Karon gani Agi pa ito ah. Kalayaan ra kay dili man super typhoon eh. Typhoon ra no. Paitay nga na. Ang iro. Si Brown na nawa kasod. Sa akong iruwa to. Si Aiko nasa suon. Si Aiko. Giniyaw may luna. Dagan-dagan. Ito ka mag-iro si Aiko. Ang isa ka-iro to sa gawas. Asa na to. Si Winter ang nang isuot po. Limas bukid ro. Apa is bukid wala to. Api ko suka. Guban ka bukan. Tapi mga nilaban ato. Cuma kapo kay nilaban pa to may puso. Mag-raincoat na ito matos kawas, magupa na ron. Kuso na to. Para ka ito ka. Katikan ka rin mga kasuway, baka pagsaon na siguro ito, nakay na mo doon. Sales ba? Duga naman no? Sinam siguro lang. Sa oras na nga. Sunod na. Sunod sila siguro. Kisa na cellphone? Sa oras. Tuwa na ganyan ha. Oras na. Sunod sila. Ha? Alas 10:54? Oo, nagyapon.
Linya naman ni sa alas 8:30 siguro. Nawa naman signal na loob. Luka. Lagkaw sa mga manok ato nga bali siguro buto nga no. Ubod. Ikaw. Abuhan kay na ukab gad sa mo tatong nipa ato. Mga manok ato. Sa pamantang signal number 3 pa ito. Ako 5 naman sa. 5 na. Luka na. Nga. Langsung subahin sila. Nga. Hmm. Diyon sa mga. Langsung subahin si Glisin sa ano.